Yo! What's up guys? May munta guys. So, natas Bohol guys, no? Nya, majutin siya ta. Ato ang trabaho ron kay puro welding. Ang nakadimalas diha kay nawa ko seeds. Malag na itay kwarta ron tagaan ta sa tuwang milalawas di pala tag seeds niya kay mga libat yung taan ron. Minilding nga yan mga ginagmay dire. Ang naraba sa ginagmay ang masira ta. Huwag ka nang dinagkong ang trabaho no, di ta masira. So, nakakuha na tao. So, ato ta, duty na ko. Okay. Alas 7:30 na. Okay. So ni uwan good guys. Ni uwan na gyud ang Bohol. Cebu Putinita diri uwan. May kay diri ni uwan diri Cebu basta inita dito. Murag ubat ni talisik. Diri taligsik na guys. Silong ta kay grabe ni tarbas. Welding machine ay. Atong di obra guys. Natay pila ka bukyo usab na kay matumong. So hinay-hinay na guys kay unawan.
20 mga guys, di ko na sad. Yo, what's up guys? Una na ko diri sa muang kuan guys. Abangan diri sa kuan. Puhol. So, mapay pag-out na ko. So, nakutas na ko ang vlog guys kay matiwas og vlog na ko kaniha kay napuno akong cellphone. Nang delete pa kog mga video o mga picture kay gamay ra kay MB ato ang cellphone. So thank you for watching sa pag-uban-uban sa kuang trabaho ginadlaw-adlaw.